Ako si Raquel. 10 years, 11 years ako nagtrabaho rin sa Comelec Lapu-Lapu. Murag mga 12 kape naman to sa tungang gabi. So, mo to dihay ni hagok abi na ako lang kauban. Paglingin ako diri may tao. Di sa kong kilid. Diha jud kusog jud kay nga hagok. Ano ba sa itong baliboy kay giliman kang limo hagok niya way tao. Lucky kay dako mo kayo. Ako si Benji. Nagtrabaho diri sa Comelec sud sa 11 na ka tuig. Ahay, ako ra pud usa, maabtag gabi. Sugsugod pud ta, ari pud sa tuluyo magbarog asahay. Asahay mo kalit og agi. No, babae ni siya. No, magbuda. Nya asahay, anak pud das may bangko maglingkod. No, ako na pong ingnon nga. Pahuway na. Kung isamukan ka na ko, wata-wata lang, ihapit ni mahuman akong gitrabaho. Oh, so, mara na tamatikdan, kanari yung bayhana. Mahog sa white lady siguro. Okay, nakabuda magkasal. Pero kuan ka nang, magsiluwit lang siya, nga, igtanaw ni mo, mulahos na yung pananaw ng hapon sa bongbong. Sa mahimutang, ako siyang gisig storya, akong giampo nga pahuway na, kay patay na ka. Kay aron mahimutang po ang imong kalag, kay ano ko naman itong mga pag-ampo kung ang mismo ang namatay, wa kapasaylo silang nagbuhat sa ila.